Amo na sabi gamong mong pagkadapat, uh, sa mga tagsaknang tulungan nun, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, nga may magkapaghatun sa tao nga ito sa kaluwasan. O kinangin yung alagan sa kanginan, ibang hilista, brother Hermohinis Makarayo, magkapanghinaot nga nagkapagpalo na nakamustag sa tagsan ninyo ka mga o ban usab siya tagtag sa mga reduced sa ron sa ni ana mo inyo magamit ing higuna karon sa pagtuon sa mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kun may mga basahon man nga mga referensya nga dili sa pako ng Biblia o kami magapanghinaot nga panalangin ni master kanuna ing paabot sa tagsa niyo kag magkulingon atagan kamo niya sa so kabasko kapiskay si sa panglawas labas tanan sa si pagamani sigon sa pahuna-huna ah uh, nining higayon uh. o Kini nga tulong manon, mabati ninyo sa Power Radio. Kung sugun kita alas 7 sa gabi, mulung tadhang ton sa alas 8 sa kagabi yun. O sa Waiko Rat Radio, yung baling asag, mabati usab, sa abog alas 8 mulung sa mulung sa alas 9 sa kagabi yun. O sa Radio Ultra, mong sugun o sa alas 10 mulung sa mulung sa alas 11 sa kabuntagon. O sa Tuli Radio Arapin, mabati usab, sa so ka na alas 12 sa mulung tadhang sa launa sa kapunong. Dini sa Mindanao, o sa Visayas area, doon ay 26 ka mga radio station din na naaang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug ninihiyo na ikaw ban pa uban pang mga ministro. Kumusta ka mga kahigalaan mga kaigsoonan? Kini si Brother Jigi Makarayo ug sa bugdong sa motoran anong among yata diha kaninyo? Aron dili sa paglanga ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta ka mga kahigalaan ug kaigsoonan kini sab si Brother Romy Rama Kamus. Katambayan yung sab karon sa pagatud sa motoran aron makapadangat kana ngadto sa para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang ka ministro. Kumusta ka ninyo maglalang mga iksunan ninyo mga lagad sa kang inang ibang ilista brad at jisrael magalayong ang mga usang mga ikuman ni tata. Ano sa pagpadayon mga kaiksunan ibalik ko kamuk ang hirunginis magalayong sa pag sa tima. Ninihingi yun na karoon mga kaigalan o mga kaiksunan ang uh, uh, dili na to pagkalimtan ang atong uh, sa usa katuig uh, aduna ay katulong uh, pagtigom ang um, naasa sa Disyembre o sa ingon man sa Marso o sa August 19. O pila na lang ka mga o mga semana o bulan okay. Uh, maabot na sab ang Marso o sa Marso dis o nasab ang konferensya din maabot ang mga nagkalain-laing mga kaigsunan gikan sa nagkalain-laing ng mga dapit sa pagtambong sa paghimuo ng konferensya ng mao ang birthday ni Princess Angel Liberty o nining higayon na karon ang atong pagtunaan ang kabahin mahitungod sa atong buluhaton ng mga ministro sa PBCM sa pagpadayag bahin naman sa kaluwasan o kasiguruhan sa tao unsaman ang dangatan sa kalibutan ngano tungod kay obligasyon sa usa ka ang pagpahibalo sa anaa sa nakasulat sa Biblia labi sa mga na uh, ana sa kasiguruhan sa tao labi na pag-abot na sa nakasulat sa Biblia nga kana dili masayloan og kana gyoy pagatumanon og kanang gihisgutan na gi mo nga kana gyoy pagatumanon ang dakong palaaboton sa tao nga mahitabo din sa kalibutan mao gina ang amo usab nga silsil -sil kaninyo nga nagsunod sa among programa sa Power Radio o sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube, bisan asa man, ang mga programa sa PBC, nagpamatuon mo yung stand na mo na sa dapit sa Espiritu Santo. Unang-una, sa balaang kasulatan, dun tugon diha, nga ipabasa o ipasusi ang basahon sa Dios Unsa'y sa ni Ana Israel. Kina ang na Brad Makaraya itong basahon na kasulat sa Isayas, Kapitulo 44, Kapitulo 34, 34. Versikulo 16. Oh. Susihan ninyo gikan sa basaw ni Yuba o basa walay usang nini nga mawala walay makulangan sa iyang kauban kaya ang akong baba kini nagasugo o ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw o giklaro nga sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga dunay nakasulat sa balaang kasulatan nga ipasusi o ipabasa ang gibasa ni Brad Israel susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba o basaha walay usan ini nga nawala sa atong nabasa sa Biblia doon na di ay basahon ni Hioba nga ipabasa kung asa kana na mao ka na ang gitawag o Bibliya nga gituga sa Dios unsay prueba basahon ako ang nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo uh, 16 o 17 sa ang buhing pulong gingon sa nakasulat sa balaang kasulatan ang tibuok Biblia gihatag kanato pinaagi sa pagtuga gikan sa Dios kini makatabang pagtudlo kanato kun unsaon sa paggingon sa pag, kun, kun unsaon o kun unsa ang tinuod o makapasabot ka nato sa unsa ang sayop o sa atong kinabuhi giingon matulid kini uh, kanato o mutabang kanato sa pagbuhat kung unsa ang matarong busa sa nabasa sa nakasulat sa Biblia ang tibuok Biblia gihatag kanato pinaagi sa gikan sa Dios sa pa kung asa ang basahon nga ipasusi o ipabasa Mao ang Biblia nga gihatag og gituga sa Dios. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Diin ang gingon nga ipasusi og ipabasa ang nakasulat sa Biblia. Og ang pagtulon ang PBCM. Ang gisunod mao ang magtutudlo ang founder sa pagtulon ang PBCM Divine Master Thomas D. E. Senior, Naghatag siya og mga kabalauran o mga pahamang noong kasuguan. Ngadto sa mga misyonaryo o mga misyonarya, kung magisgota sa pagtudlo, maghisgota sa pagpanubag, o bahin sa pagtuo, isandig diha sa balaang kasulat, uh, diha sa, bala, uh, sa balaang kasulatan. Sa mga nakasulat, kay ang kasulatan mauman ang sandiganan sa pagtuo sa PBCM. Unsa'y prohiban pruiba ni Ana, kung basahon nato ang balaod sa misyon, Brad, Jiggy. ang prohiba niya na Fred Macariato, ang basahon sa Pahina 12, versikulo... Ah, pahina, pahina 14. Pahina 14, versikulo... Ah, numero 9 nga balaod. Numero 9 nga balaod. Ginadili ang pagkiski sa kilay o paggamit sa babae o paggamit sa eyebrow o eyeshade kay sopa kini sa kabubuton ni Master. Ngano nga ginadili man kini ni Master, aron ba pa ako ng kabubuton sa Dios o kini ang atong susiyon o ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kiniman ang sandiganan sa pagtuo. Busa sa balaod sa misyon nga gibasa ni Brad Gigi, kauban nga ministro sa pahina 14 numero 9 balaod. Nagingon si Master nga ang pagtuo sa PBCM isandig diha sa mga nakasulat sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Sa nakasulat po sa Biblia ang tugon ipabasa ipasusi ang Biblia nga gituga sa Dios. Ang tibuok Biblia gihatag o gituga sa Dios bahin sa pagpanudlo sa PBCM, sa mga ministro, sa ingon man, sa mga misyonaryo o mga misyonarya, dili ibulag ang kasulatan. Kay mauna ang gipasunod ni Master sa tanan nga mga misyonaryo o mga misyonarya o sa mga ministro sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang ah, kasulatan diha sa Isaiah 34.16 o gihatag po ni Master ang mga balaod o pahamang no, ngadto sa mga misyonarya o mga misyonaryo bago palang gibasa nato ang mga balaod sa misyon. Ingon ana na ang nabasa nato sa nakasulat sa Biblia. Mauna nga sa matag misyon sa mga misyonaryo o mga misyonarya, anaa dunay pagisgot sa mga nakasulat sa Biblia, mga kapitulo ug bersikulo. Labi na ang mga ministro sa pagtulon ang PBC kun mohimo sa pagwali sa bisan asa nga mga rejustisyon, ginamit ang balaang kasulatan tungod kay ang doktrina sa PBCM, aduna gi mga suportar nga mga nakasulat sa balaang kasulatan dili kay ang pagtulon ang PBCM gituko di master nga wala magamit sa Biblia kung dili regular nga ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM naggamit sa pagdoktrina ginamit ang balaang kasulatan ug mauna ang paningkamot ug pagkugi sa mga ministro sa PBC sa pagbasa sa Biblia sa pagpanudlo ngadto sa mga sa mga nagsunod kanunay sa among programa bisan asa nga mga registration bisan pa ang mga misyonaryo mga misionaryo, mga misyonarya nga nagtuon sa balaang kasulatan sa ilang pagmisyon do na pag-apply nila sa mga nakasulat sa Biblia daan pa sa panahon pas mga apostolis sa atong Ginoong Hesus Kristo bulahan ang mga ana sa pagtudlo ingon e man ang ilang pagtudlo ginamit ang balaang kasulatan sa pagpailangan to sa mga tao unang-una sa pagluwas sa mga nagtuman sa misyon sa panahon sa atong Ginoo Kristo ug ingon man, sa mga mutuo kanila ug sa mga naminaw kanila unsay pruiba ni ana Brad Jisril kun atong basahon ang nakasulat sa balaang kasulatan ang pruiba na Brad makanayo tong basahon diri sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 15 atus 16 at imana ang maong katungdanan ug usahan ini ang imong pangunahuna aron ang imong pag-uswag, sa tanan, tagda ang imong kagalingon o ang imong pagtudlo magpadayon ikaw ni kay sa pagbuhat mo sa ingon pagaluwas mo ang imong kaugalingon ug ang nagapa talinghog kanimo busa ang prinsipyo sa mga ministro sa PBCM nga gipasunod ni master gisandig dia sa balaang kasulatan giusa namo ang among prinsipyo diha sa mga nakasulat sa balaang kasulatan ha Pinangulohan sa executive vice president Reverend Charlie Eugenio nga mausab ang chief minister sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ingon e ni Ana, ang among pagdoktrina sa bisan asaman nga mga registration ginamit ang balaang kasulatan. Dunay mga suportar nga mga kapitulog bersikulo nga nalatid diha sa balaang kasulatan. Sama ni among pag-explain na ning kagabhion. Nakaabot ani ini karon nga explain gikan ganay pagsugod na mga kapitulog bersikulo nga atong gigamit. Ingon e ni Ana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Daan pas panahon pa sa mga apostolis. Ha? Unang-una, nagtuman sila. Tungod. Kay maton pa, giluwas mo ang imong kaugalingon sa imong pagpanudlo. O, huwag ang lain nga purpose niya na hain dapat na giluwas ang kaugalingon o inunman ang mga nagapatalinghog dito sa kanang gitawag ang ikatakda na nga panahon nga haduol na o oh, hapit na mahitabo ang gitawag og katapusan. Nabasa sa bala ang kasulatan ng Rome nga dunay mahitabo nga giingon nga haduol na ang katapusan og hapit mahitabo na aba sa nakasulat sa bala ang kasulatan hapit na mahitabo. Na nagyod Brad Macarayo ato ging pagbasa ko niya sa pinadayag sa yung kapitulo no, versikulo 3. Bulan ang bulan ang ta ang tao nga giingon sa nakasulat sa Biblia nga naga bulahan ang tao nga ngadtos kapunungan nagabasa sa mga pulong sa propesiya Kung basaho na sa ubang translation kanang propesiya tagna kay giingon ang panahon haduol na unsa may nakasulat sa balaang kasulatan sa uban nga translation sa gitawag ang buhing pulong kung basahon nato ang gibasa ni Brad Rome kaubang ministro sa pinadayag gibasa niya 1 bersikulo 3. Maulang yapon nga sitas, pero sa ang buhing pulong na. Kay King James, bilso na yung ni Brad Rumi, kaganiha. Ging hundri. Kung kusgo ninyo, pagbaka, kining pagbaka, ninyo ang pinasahi nga panalangin, gikan sa ginoo, kadtong maminaw, sa pagbasa ni ini, ugmutuman, sa gipamulong ni ini mapanalanginan usab tungod kay ang panahon haduol na aron kining tanang butang matuman do na di ay panahon nga haduol na og mahapit mahihapit na mahitabo o giingon kining mga butanga giingon sa nakasulat sa Biblia kining tanang butang matuman sa to pa giingon tungod kay ang panahon haduol Ah, giingon nga magabasa o ang mga tuman o ang mga kay magadawat sila sa panalangin. Kung unsa ang panalangin, mabasa na diya sa Deuteronomio, 30 versikulo 18, hangtod sa versikulo 19. Kung basahon ka na diya, kanang gitawag panalangin, ang panalangin nagkahulugan og kinabuhi o ang katumbas o pusit ni ana, mao ang tunglo o ang tunglo nagpasabot og kamatayon. Ang panalangin, kinabuhi. Busa, kung ang panalangin nagpasabot og gitawag og kinabuhi na ah, sa Deuteronomy 30, versikulo 19, hangtod sa versikulo 20, di mudo ang mga tao nga magabasa sa tagna o magapamatuod o ingon man, katong magatuman o magapaminaw sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, magadawat sa panalangin, nagkahulugan og kaluwasan o kinabuhi sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung unsa man ang gitawag nga giingon kay ang panahon haduol na o giingon hapit na matuman kanang giingon sa balikan nato ang ang buhing pulong sa pinadayag 1 bersikulo 3 Gingos pagpayag, kung kusgo basa kini panag na sulod sa iglesia, madawat ninyo ang pinasahi nga panalangin, gikan sa ginoo. Katumaminaw pagbasa ni ug mutuman sa gipamulong niini ini, mapanalanginan usab tungod kay ang panahon, haduol na, aron kining tanang butang, matuman. Hain man ang matuman, na nang gisulti sa atong ginoong su Kristo. Walay pagasailuan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit o sa katulpok, hangtod ang tanan matuman unsay pruiba ni anak Brad Israel ang pruiba anak Brad makanayat ang basahon diri kasulat sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18 gingon kay sa tinood sultihan ko kamo samtang nalungtad ba ang langit ug ang yuta walay sa kasuguan walay pagasayloan oh bisan usa lamang kakudlit o hangtod ang tanan matuman busa walay pagasayloan sa kasuguan hangtod ang tanan matuman bisan usa ka tulpok o sa kuglit o sa katulpok. Kung unsa man ang gikudlit, kung giputangan sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Walay anak-anak ana. Mo bitaw nga sa nakasulat sa Biblia, susiha o ipasusi, ipabasa ang tibuok Biblia nga basahon sa Dios nga gituga aron gamiton sa pagtudlo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, kun hain man ang panahon nga haduol na kun hain ang gingon hapit na matuman kanang dakong kasakitan nga gisigi na mog balik-balik nga daan sa atong Ginoo Kristo sa dinhi pa kalibutan unsay pruweba ni ana sa Biblia Bradrome Rumi nga gisulti ng daan sa atong Ginoong Hesus Kristo atong basahon ang pruweba dinhi sa nakasulat sa Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 21 kayo niya mabot ang dakong kasakitan ng ingon. Wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na mahitabo pa. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia donay dakong kasakitan. Nganong gibalik-balik na sa mga ministros sa BBC? Sa panahon ni samtang nagpaabot pa sa luno pila ka mga domingo nangagi. Among gipadayag sa iri. Kamong naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Naa diha sa gibuhat pa ang arka, nagpaabot pa ang pailob sa Dios nga kung kinsa ang taong moapil didto sa pagsulod sa arka, mamanuwa siya panahon sa luno. Pero kumusta man ang siging wali ni Nui? Wala magpatalinghog ang uban. Ang resulta, pila lang sila nga naluwas ang pamilya ni Nui. Kay mauramay nito too sa pasidaan sa Dios nga doon ay kastigo nga mahitabo sa kalibutan ugang ang kaluwasan ni atong panahon na arka. Mauna nga, pag ingon ni Master nga ipasusi dias na kasulat sa Biblia, tanan nga panagna nga ni ining atong kapanahonan pala abuton. Wala na ipisik nga gipadayag sa mga ministro sa PBCM. Sabisan asa nga mga rejustisyon. Ha? Kun driba na ni nga doktrina. Ingon ana nga sistema para sa kasiguruhan sa mga tao. Nganong na ingon ana sistema? Tungod kay nagkanya-kanya. Dunay uban nakasiguro nako dinhi sa kwa? Okay. Kay naa sa Philippine, uh, sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, doon na freedom of religion. Busa kay doon na freedom of religion, doon na kay libertad, doon kay, kuan ba, I imong kinaugalingon nga pagpili asa nga baruganan ang imong pilion. Ang uban po, muabot man ang akong kasakitan, dili bali, tungod kay may mga butang nakong kong gikuptan. Ha? Iyon anak nga sistema. Pero alang sa kasayuran sa tanan sa mga ministro sa PBCM, sa side na mo, nga among ipadayag sa IRE, ingon ani nga sistema, ang pagkupot sa mga butang god, dunay gibahin nga tutulo ka division. Unang-una, panahon sa amahan o panahon sa anak o ang panahon sa Espiritu Santo. Kung nagdala ka o butang, naisibo yun kinahanglan dito sa panahon, di inaadiagi kayo saan ang tanang butang. Sama sa unang panahon, kung magisgutag butang, asa ba ang mga butang sa unang panahon, Brad Jiggy? Kung hisgutan ta, kung mangita ang tao, asa dapat makaplagan. Ang tinuod ng mga butang ay sa Dios niya itong unang panahon. Wala pa ang panahon sa atong Yesu Kristo ni ang pagpamatuod nato sa dapit sa Espiritu Santo. Ato lang ba sa sa Deuteronomio, Kapitulo 29, Versikulo 29. Ang mga butang na tinago iya ni Jehovah nga atong Dios. Apan ang mga butang na ginapahayag mao ang ato, Ug sa atong mga anak nga sa gihapon aron nga pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong ni ini nga kasuguan busa ang tanang butang tinago ug dili tinago iyan ni Hiyoba. sa nabasas nakasulat kasulat sa biblia sa basas sa ministro ug ang kahusahan ni adto didto sa atong ginuong hiuba ang pag-alagad ug ang panaghiusa didto sa atong ginuong hiuba unsay pruiba ni anak brad israel ang pruiba na brad makarayo tong basahon na kasulat sa Deuteronomio kapitulo 13 bersikulo 4 gingon magalakaw ka sunod kang iyoba nga imong Dios ug kaniya maghadlok kamu og magabantay mag sa iyang sugo ug magasugot sa iyang tingog O kamu magalagad kaniya ug managhiusa ngadto kaniya Sa nakasulat sa bala ang kasulatan gitinaw nga ang espiritu ang gingon nga ang amahan sa nakasulat sa bala ang kasulatan nga didto ang mga butang sa at, uh, sa atong Ginoo hubang ngano gyud amahan tungod kay sa Isaiah sa 64:8 ningon si Isaiah nga ang amahan mo si Hioba og ang diha sa Isaiah 42:8 angkon sa amahan nga kanang Hioba iya ngalan. og sa nakasulat sa bala ang kasulatan didto ang mga tawo magalagad mm -hmm. sa paghiusa kung kinsa sila nga mga katawhan sa unang hari di 1831 official ngalan Israel ang katawhan sa Dios siya ay nagtukod sa si ikaduang Samuel City si Kama 24 o sa mga katauhan sa tibuok nga yuta niyatong panahon panahuna ang Israel mao ang alagad sa Dios diya sa Levitico kapitulo 25 bersikulo 55 o sa ikaduhang hari 515 sila lang ang mga tao nga may Dios nga matuod din ni sa yuta. Sa so, wala pa ang atong ginosu Kristo, ni ang pagpamatuod namo sa dapit sa Espiritu Santo. Ingon e ni Ana, nga sistema o ang giila sa Dios nga mga katauhan sa unang panahon. Dili ang mga katauhan sa atong ginoong su Kristo. Nga mao ang mga apostolis ni sa pagpamatuod na mo sa dapit sa Espiritu Santo kundili ang Israelang diha sa Amos Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa versikulo 2. Pero nga numan, nga natagad panahon ang atong ginoong Isu Kristo tungod kay unang-una ang mga butang dito sa atong ginoong Hiuba ang kayosahan, duna na po'y kausaban. Kay dito na ang mga butang kung mangita ka sa pag-abot na sa atong ginoong Isu Kristo dini sa kalibutan og dunay gibatunan niya, og dunay gipanag niya, nga iyang mga alagad nga mautong mga apostoles, mga tinunan sa atong ginoong Isu Kristo, ang mga butang nga didto sa atong ginong hiuba, gitugyan na po sa amahan, didto sa anak, nga mao ang atong ginoong Heso Kristo. On pruiba ni anak, Brad Rumi? Ang pruiba ni anak, Brad Makarayo, atong pagkabasahan din sa nakasulat sa Mateo sa Kapitulo 11, versikulo 27. 27. Nagaingon din is. Ang tanang mga butang, gitugyan kanako sa akong amahan, o walay na kaila sa anak gawas amahan o walay na kaila sa amahan gawas anak o kaniya kang kinsa kahimut sa anak ang pagpaila sa amahan busa sa nakasulat sa biblia ang mga butang gitugyan sa amahan ngadto sa anak kung sa mga butanga Matiyo 28:18 mo nang kagahom sa langit ug sa yuta nganong giingon namo anak pagsusi tungod kay dunay dakong kasakitan nga pala abuton so para dili mabutang ang mga tao, umaalanganin, mabutang sa kaalanganin. Kung nagkupot kagbutang, asa nga panahon diin nahitakdo ka nga diha ka mga lagad. Sa panahon sa atong Ginoo -so Kristo, sa deang, gitugya na ang mga butang. Dito sa atong Ginoo -so Jesu Kristo, nagikan sa amahan nagkupot man kagbutang, didto Dito sa panahon sa amahan. Do na nay kausaban. Nganuman nga, nga naka-explain mi, unang-una tungod kay gilati diya sa bala ang kasulatan. Kung kinsay na hibalo ana, gumikan kay ang mga alagad sa atong Ginoo Kristo mao ang mga apostoles o mga tinga matinun sa atong Ginoo Kristo, sila ang mag-explikar og asa na ang kahiusahan. Didto pa ba sa atong Ginoong Hioba? Nga didto mag-alagad og ingon man naghiusa didto sa pagsunod kang hiuba o didto sa mga butang, didto sa atong ginuhiuba ang tubag gisplikar sa mga apostoles naglaraw na sa Dios nga ang kayusahan na pod diha na pod sa atong Ginoong Kristo, butang dito sa langit butang din sa yuta unsay pruiba ni ana sa Biblia Brad Jiggy ang pruiba niya na Brad Makayo tulang basa ang sa mga taga Episo Kapitulo 1 versikulo 9 Kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot, iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo, iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa kalaraw nga pagatumanon inigabot sa tukma nga panahon, laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang mga butang diha sa langit o mga butang din sa yuta. Busa, dunay laraw ang Dios, Laraw sa kayusahan, diha kang Kristo mga butang sa langit o mga butang din sa yuta. Sa atong nabasa sa Biblia. O, oh. sa panahon sa atong Inso Kristo, kinsa kamang mang nagkupot sa mga butang. Kinahanglan, may usa ka. Dito sa atong ginoong su Kristo. Ay lisod po, o dito ka maghiusa, magsunod sa atong ginoong hiyoba. Nagkupot mang kaugbutan. Sa panahon sa atong su Kristo, dito ka makighiusa. Dito kang Kristo. Kung kinsa sila, brad, ah, ah, rumi, ang Uh, Brad Jisrel, ang mga naghiusa dito sa atong ginoong Isu Kristo. Bihisan pa na kung doon na makay butang gikoptan, ah, ang kaysaan sa tanang butang dito man sa atong ginoong Isu Kristo, busa, kinahanglan, mag maghiusa ka, makighiusa ka sa pag-alaga dito sa atong ginoong Isu Kristo. Unsa'y proibahan ni anak Brad Jisrel. Uh, Niyang proibahan na Brad Makaraya, itong masounders na kasulat sa kulosas Kapitulo 3, versikulo 15, Gingon, Pangariha ang kalinaw ni Kristo dia sa kasing-kasing, sa maong kalinaw. Kamu sa di pa nagtawag sa maurang usa kalawas. Musa, doon na dahi di diya sa usa kalawas. Kung hain kining lawas diya sa kulosas unod din si Otso kining iglesia. O sa unang Korinto 12, mau na ang mga mimbro sa atong ginoong Hesus Kristo nga mga bahin sa lawas sa English King James Version. Ha? Kung basahon. Kung unsang opisyal nga ngalan sa katauhan nga nag-iusa sa pag-alaga di kang Kristo, Roma 16, 16 Iglesia ni Kristo. Nanong gitawag Iglesia ang Kristo, kay si Kristo ang founder na ana o wala na kana tukuran ni Bisan Kinsa kundili, si Kristo mismo mo ay nagtuko diya sa Matthew 1618 sa atong uh, mabasa diya sa Biblia na namong uban kay daghan ang mga sitas nga among pagawason ning kagabihon ingon e ni Ana ang plastada nga sistema sa paggamit sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM bunga sa pagtudlo ni Master Kanako uh, sa kan kanamo oh nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM nibisan kin man nga mga misyonaryo o mga misyonarya ngano Tungod kay gipakanaog na ni Master Ngadto sa mga misyonaryo o mga misyonarya nga ang pagtuo sa PBCM isandig diya sa Biblia. Kung maghisgot mis pagdoktrina, dunay pagpasabot, ngadto sa mga taong pasabto ni diya sa rejuistisyon. Ah, ginamit ang balaang kasulatan ang pagtudlo sa mga ministro sa PBCM. Now, nganong nagpamatuod man ni eh, sa dapit sa Espiritu Santo kung dunay mo question? ang tubag niya tungod kay duna poy panahon nga gitakda bisan pa sa pana, bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo ha gipasidaan na daan nga duna gyoy pagpangalagad diya sa Espiritu Santo ug duna nay paghisgot sa Espiritu Santo bisan pa sa wa pa ang atong Ginoong Hesus Kristo gihisgota na ang Espiritu Santo o gipakita na unsa ka importante pod ang Espiritu Santo diha sa mga alagad sa Dios daan pa sa unang kapanahunan wa pa ang panahon sa atong Ginoo Kristo. pruibahan mo unsay pruiba ni ana Brad JG nga daan pa sa unang kapanahunan sama ni David nga duna say pagpakamuyo ngadto sa Dios unsay pangamuyo ni David ngadto sa Dios uh, Ato lang basahon diri sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 10 ug buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. Ug baguha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. ayaw ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Panahon pa ni David, gisgotan na unsa ka importante ang Espiritu Santo. Dunay pagpangamuyo gani niya ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Sa panahon pod sa atong Ginoong Kristo, besan pa, dito sa bak-bak ni Juan nga Bautista, naghisgot siya bahin sa Espiritu Santo. Nga nung gabalik-balik ko na mo, oh, si Juan Bautista man naghisgot po, nag pon, bahin sa Espiritu Santo. Sunod na ko. Pero mo na igiingon, kung magbautismo, bautismo, bautismo kadi po pwede. Kay ang kinanglan man, nga muhaom ka atong gisulti ni Juan nga Bautista. Kung kinsa ang muhimos bautismo sa si Espiritu Santo, kalayo, maomang musunod, ganiwa wa may lain, diya sa Juan, ono, 29 ang 32, si Hesus Kristo man. Busa, si Hesus Kristo mo ay mo bautismo. nganong gibalik-balik na muna, parang santo, kaya na nga bautismo, bautismo na, kaya tuog kalayo, di ang hindi na ang atong Hesus Kristo. Ang problema, si Kristo baka, nga ikaw mo ay mo bautismo. Ingo ni anak nga sistema. Giyon sa pagsultis sa atong ginoong Yesu Kristo Bradrome, ang bahin sa Espiritu Santo, kay siya man ang mubautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Maka uh, buhat na siya, magkakuan uh, din gahong brad, makarayo ato lang basaho ng proiba ni sa buhat. Siya yung kapitulo 1, versikulo 8. Apan ka mo, magdawat hinuon Ugahom, sa diha nga kakunsara na ka sa Espiritu Santo o kamuunya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa Tibok, Hudia o sa Samaria o sa Hangtod sa Kinatunyan sa Yuta. Busa, sa nakasulat sa Bibliya katong nagkahiusa sa pagpangalaga diha ni Kristo, nagkupot mang kagbutang. Ang kayusahan dito sa atong ginuso Kristo, doon na po di ay buluhato. Ugun sa mang butang o kagahom sa butang na imong gidala. pag-uho na sa panahon sa atong ginosu Kristo o biyaana panahon sa atong ginuong su Kristo, di nagkupot sa mga butang sa una, sa wala pa mo abot o mga laga diha kang Kristo. Mabasa na Lucas 14, versikulo 33, nagiingon sa nakasulat, sa balang kasulatan, busa, bisan, kinsa kaninyo, nga dili, bubiya, sa tanan niya nga ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinunan sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Para ngay kamahi mahimong matuod Nga tinunan sa atong Ginosu Kristo On saman ang ginalani nimo nga mga butang Sa wala pa Kamu abut sa pagpangalagad Sa atong Ginosu Kristo Kauban sa uh, Mga katauhan nga nangalagad Sa atong Ginosu Kristo Nga mauto ang iglesia Nga mauto ang mga apostolis Sa atong Ginosu Kristo Kauban nga niya kang Kristo Sa atong nabasa sa Biblia ah, biyaan niya ang iyang mga tinuptanan Nga mga butang Sa atong nabasa Nga nakasulat Sa Biblia. Ngano nga ingon ana? Tungod kay ang mga apostolis sa atong Ginoo Kristo, dunay dakong buluhaton. Unsa ilang buluhaton? Pagwale, ug ingon man pag ayo sa mga balatian Unsa'y sa proiba ni ana sa Biblia Brad JG uh, Ato ang basahon diri sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2 Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gitagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali Mahitungon sa gingarian sa Dios ug um, sa pagpangayo sa mga masakiton. Busa ni anang bahina do na sila idakong buluhaton pag-ayo sa mga balatian. Sila nga mga nagkahiusa diha ni Kristo, dunay mga butang nga ilang ginakuptan og mga pulong nga mga espiritwal nga butang og espiritwal nga mga pulong diha sa unang kurinto Dos, bersikulo 13 sa bagong hubad sa balaang kasulatan, ang bagong kalibutan, hubad sa balaang kasulatan. Iya sa Jehovah's Witnesses nga nag-translation. Busa, doon na, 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 yun. Bosa, na sila yung mga butang nga espiritual o doon na sila mga pulong nga espiritual, nga gilangkob nilang espiritual nga butang sa espiritual nga mga pulong. Nagkupot sila. Pero diya sila nagkahiusa sa pagpangalagad sa atong ginoong Heso Kristo. Karon, pagkatuma na ni adtong pagkunsad sa Espiritu Santo, siyempre, mapuno sila. Unsa dayon ang naidayag, Brad Rome, ang gisgutan ni uh, Brad Israel, ang gisgutan ni... Juan nga Bautista na idayag bagyo na sa diha nga mikunsad na ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles o mga tinunan sa atong Ginoo Kristo sa pagkatuman na sa gipasidaan ni Kristo nga magdawat sila gahom pagmukunsad na ang Espiritu Santo na ba pod ang gitawag og kalayo nga gisgutan ni Juan nga Bautista na idayag brad makarayo dili literal nga kalayo ang ilang dawatan ng gahong, yipakasa, nga mao kanang gahom nga gipakasa nga gihulagway nga daw dila nga kalayo Yatong basahon diri sa kasulat sa buhat kapitulo no, 2 bersikulo 1 no nga do sa patro gingon ug pagabot sa adlaw sa silang tanan na nagatigom so sa kadapit ug sa kalit miabot ang dahon o gikan sa langit ingon Samarize. sa huro sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay Samarize. di indito sila naglingkod ug mi-pakita kanila nga daw dila nga kalayo nga sa pagpatong sa matag usa kanila ug silang tanan na puno sa espiritu santo ug misugod sila sa pagsulti sa naglain pinulungan sumala Samarize. sa palito kanila sa espirito sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga ang Espiritu Santo sa nakasulat sa balaang kasulatan mikunsad sa espiritu dito sa mga katauhan sa atong Ginoong Kristo. ug pagkunsad na ni na idayag pod ang gitawag og dawdila nga daw kalayo mo gisgutan ni Juan nga Bautista dabe kay ang atong Ginoong Kristo siya may nagsaat siya po ini bautismo unsa man ang gisulat sa Biblia pagdawat na sa Espiritu Santo, pagkunsad na, nga napuno na ang natinunan sa atong Yesu Kristo sa Espiritu Santo. Giingon na dito, nga daw dila, nga daw kalayo, nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila, mauna tong gahong, nga gipasabot sa atong Yesu Kristo, nga mautong ilang madawat, o, gipakita unsak-importante ang Espiritu Santo. Sa ila ganing buluhaton lang daan, naana ang Espiritu Santo. Madawat nila ang gahong, pinaagi sa pagkunsad kanila, sa Espiritu Santo, dito sa mga apostoles atong su Kristo, ingon ni anak ka importante ba? Nasa unsang paagi padawaton sila tungod kay dunay bulwatong pagmantala sa gingharian sa Dios pagwali og ingon man pagpangayos balatian. Busa ang Espiritu Santo kon magisgotag pagtabang naa ana ang panabang kanunay sa Espiritu Santo. Naa ang kaluwasan sa sa Espiritu Santo. Panalitan sa kaluwasan sa mga balatian. Oh. Sa nga, nga tao nagbalatian ang mga tao. O oh, na, sa diyang ang mga tinunan sa atong Ginoo Kristo sa mga balatianon nga tao, mato pa madawat ninyong gahom pagmukunsad ng Espiritu Santo kaninyo. Ingon anak ka importante ang Espiritu Santo. No. Oh, nga among gi padayag kanunay nga diha sa balaang kasulatan daan pas panahon pa sa mga apostoles atong Jesu Kristo. Ngano nagpamatuod mi? Eh. Maingon dayo, na anamay pagpamatod ni dawat naman ng Espiritu Santo ni atong Tuig 33 AD nga ano man nga nagpamato mo sa dapit sa Espiritu Santo dilihin mo ang rason nga makababag o babag sa mga ministro sa PBC besan pag ni ang Espiritu Santo ni atong Tuig 33 AD nga ano nasayod mi Kanto pati nga lang o parsyal lang to ha o first installment on sa ipruiba ni anak Brad ang pruweba na mga basahon diri sa kaduhang mga kaduhang Korinto kapitulo 1 verse 22. Siya siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa espiritu ingon nga patinga sa, sa sulod sa among mga kasing-kasing. Oh, busa patinga. Kung basahon na didto sa ang gigamit nga termino ni Anang gitawag og patinga giunsa na dito ang termino gigamit dito sa Dabok gitawag na siya og first installment mga makarayo oh, basa na siya sa Second mm. Corinthians chapter 1 verse 22 oh busa sa gitawag og Dabok Dabok oh busa sa nakasulat sa balang kasulatan first installment o patinga kun patinga man, doon na pa'y kasunod. Kung asa na, maunang gikayusahan sa amahan, sa kanunay namong gibalik-balik sa iri. Dili pull sa pagpadayag ni kay trabaho na mo ang pagpadayag sa Espiritu Santo. Amo ng pruban. Unsa'y kalambigitan sa mga ministro sa PBCM sa pagpamatod sa Espiritu Santo. Ato raning ipadayag ngadto sa unahan. Ayaw lang ninyo palunga ang inyong radyo. Nga naminaw diri sa Pawi Radio. Nining kagabi on o kamo nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Nga kamo mulantaw ni ining programa ayaw sa ninyo buhi o ayaw sa ninyo biya ang pagsudong aron inyong ma, masundan o manungtan nga naman nga naamay pagpamatuod namo sa dapit sa Espiritu Santo naabagigi kayo usahan sa amahan o sa anak di ay brad uh, Jisrael asa sila na iosa naabrad makaraya itong basahon sa Bibliya sa Kristuhanong Katilingban sa sa Kapit Kapit kapitulo 6 sa yung footnote gingon Bot muhatag ang amahan sa si iyang kabalaan sa mga anak ug bot sa mga sa karato ngadto sa ngalan sa mga amahan ug anak na hiusa diha sa Espiritu Santo. Busa nahiusa ang anak ug ang amahan diha sa Espiritu Santo. Karon bradrome, atong susiyon sa nakasulat sa Biblia kung nagkahiusa ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo labi ining makuyaw nga dagan sa uh, nga, sa panahon nga palaaboton nga gisultidaan sa atong Ginoo Kristo nga mao nay hinungdan nga giingon kung ato lang susiyon ang nakasulat sa Biblia, kay giingon ipasusi, ipabasa ang tibuok Biblia, makita nimo ang mga naagisulat dia nga mga tagna bahin sa mahitabo sa dagan sa panahon, o ang usa sa mga panagna nga gisulti daan sa atong Ginoso Kristo, nga mahitabo ang Dakong kasakitan nga ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan busa kana dakong tagna nga palaabuton sa mga tao dinhi sa kalibutan karon atong susiyon. hain ba sila nagkahiusa ang amahan og anak diya sa Espiritu Santo sa pagpadala yon sa Espiritu Santo dinhi sa kalibutan brad rumi ah, litra pur, litra gigna mabasa ma, brad makarayo dinhi sa atong pagbabasaon kini ang pulong sa Dios nga Biblia Dini sahuan Juan iyong Kapitulo 14, versikulo 25, hantod sa 26. Kining mga nga gisulti ko ang daan kaninyo, samtang kauban pa ako, apan kun magagikan ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, Espiritu Santo, mao ang igapadala sa mahan, puli ka na Bisa, oh. dia alam takutom. Ah, sige, padayon sa unahan. Oh. Hey, para tuma. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapainumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasugilon kaninyo. O, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ipadala. Bisag diya tataman, gipapos na to kadiyot kay para nga atong ma nga ang amahan naghiusa sila sa uh, anak o ang amahan sa pagpadala sa Espiritu Santo diri kalibutan puli sa atong Ginoo Kristo kinsay nagpadala ang amahan kinsay nagsulti ang atong Ginoo Kristo Unsay purpose para nga ang mga tao matudloan sa tanang mga butang ug mapahinom duman sa gisulti sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan nga gilati diha sa balaang kasulatan. O, muna ay giingon nga sa pinadayag 1 bersikulo sa ang buhing pulong kaniya kaganiha gibasa nga ang panahon haduol na o kining mga butanga hapit na matuman. Busa kong asana mo nang nas Mateo 5:18, way pagasailuan sa kasuguan bisan usa ka gudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Unsa man ang tumanon? Kumagisgotag ka nang giingon nga ang panahon ha na, dunay panahon nga makuyaw. Unsa man? Mao ang dakong kasakitan nga wak pa maitamo diri sa kalibutan. Pero ipadala pod ang Espiritu Santo diri sa kalibutan aron katublohan ang mga tao sa tanang Ah, matudluan o ingon man duman sa gisulte sa atong ginoong su Kristo o ingon man matudluan sa tanang mga butang Nga ang gipaila sa atong ginoong su Kristo mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Now, kung gipadalaman ang Espiritu Santo diris kalibutan sa pagpahin aron ang tao mapahinumduman sa gisultis atong Ginoong Kristo o aron ang tao matudluan sa, sa Espiritu Santo ang tanang mga butang o ang kayusahan asa na pod ang tubag diha na pod sa gipadala sa amahan nga sa anak ang pagpadala sa Espiritu Santo diri kalibutan didto na pod ang kayusahan sa tanang mga butang kinsa ka mang nagkupot sa mga butang imo po nang katungod Dili ka makighiusa, diha sa dapit sa Espiritu Santo nga pagpangalagad, imo nang katungod kay doon na tayo kagawasan sa relihiyon Ingon ni Ana nga plastada. Pero, ipahibalo na to, amo pong katungod, ang pagpadayag. Nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gisulti na niyang daan. Nga mismo pa ang atong Ginoong Kristo, kung gitugian man sa amahan ang mga butang, dito sa atong Ginoong Kristo, ang mga butang ko nga kang Kristo, kahon ang nakasulat sa Biblia, Brad JG. Ang kuwiban niya na, Brad Makarayo, ato lang basahot diri sa 1, kapitulo 16, versikulo 13, si, paingon sa 15. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuuran, siya ma mao ang magtutultol ka ninyo nga sa tibuok nga kamatuuran kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan, hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti o ang mga butanga o malabot iyang igatukan kaninyo. Siyam magapasi ka kanako kay siyam magakuha man sa mga butang nga ani ako og iyang igasubilon kini kaninyo. Ang tanan nga mga ma, ang tanan nga ginahoptan sa amahan kini ako man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ani ako og iyang igasubilon kini kaninyo. Busa duha ang purpose. Duha na ang atong nab nabasa, gipadala ang Espiritu Santo para ang tawo matudloan, mapahinungduman sa gisulti ni Kristo og ingon man nga matudloan sa tanang mga butang ano siya may makuha sa mga butang dito sa atong ginoso Kristo nga maotong kagahom sa langit og sayuta kung maingon ta panalitan no, wa man lagi mo inabasa lagi dia ang giingon nato dia ganay gibasa unsang mga butang nga dito gitugyan sa amahan dito sa atong ginoso Kristo kagahom sa langit og sayuta ang question kinsa ray na sayod niya na ang mga tinun-an og atong ginoso Kristo kay siya may nag-explain nga ang mga butang gitugyan sa amahan ngadto kaniya mao kagahom sa langit og sayuta diha sa, sa Mateo 28 bersikulo 18. Busa, ingon ni Ana sa Mateo Kapitulo 20, versikulo 18. Ah, uh, 28, Kapitulo 28, versikulo 18 sa Mateo. Ingon ni Ana nga uh, sistema. Busa, ang Espiritu Santo pod maoy na hibalo Kaya siya po'y ngadto sa mga tao. Unang, unang, una. Kwaon ang mga butang. Oh. Si Kristo, nitugyan sa mga butang na po dito sa Espiritu Santo. kay kwaon man niya. Unya, di ba sa ganyan ni Bradrome Rumi, nga naa dito ang Espiritu Santo ang sa gisultis atong Ginoo Kristo. Unya, ang trabaho sa Espiritu Santo pag mukuha, ang mga butang dito sa atong Ginoo Kristo, bisan pang panahong pala abutong iyang ipahibalo na. Kung on may dangatan sa kalibutan, anang sitwasyon si, nga gisultis atong Ginoo Kristo nga dakong kasakitan, ang Espiritu Santo mo bisan pas mahitabo, anak o kung samang mga butang angay ang po nga anaan ni ana nga atong magamit ni ana ang panahuna Espiritu Santo rin na sa ingon ni ana ang sistema o kinsa po ang iyang gipahibalo ang iya pod ng mga alagad ingon ana ang sistema Ngano? gipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan aron nga ang tao doon na po'y pagbago sa pag-alagad o pagsunod. Diha sa Espiritu Santo on sa ni Ana sa Biblia, Brad Romy ang pribahan ni Ana Brad makrayo atong basahon kini ang pulong sa Dios nga Biblia sa Roma sa iyang kapitulo 6 bersikulo 7. Nagaingon dinhi. Eh. Uh, Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bagong kinabuhi nga resulta sa pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay bagong adunay uh, dunay resulta sa pagkinabuhi nato sa pagsunod diha sa Espiritu Santo. Nga asa asa kadapit nga kanang giingon nga resulta sa pagsunod sa pagkinabuhi sa Espiritu Santo mao nang gitawag bag-ong pagkinabuhi sa pag-alaga diya sa espiritu unsang matangas espiritu santo dia sa gibasa ni Brad Rume mao nang gitawag og espiritu santo dito sa King James version nga gisummarize nako bag-ong pag-alagad sa pagkinabuhi dia sa espiritu unsang matangas espiritu dia sa gitawag ang pulong sa Dios nga gibasa ni Brad Rumi katong gisgutan nga bag-ong pagkinabuhi pag-alaga diha sa espiritu sa King James Version diha gitawag na og resulta sa bag-ong pagkinabuhi pagsunod diha sa espiritu santo busa diha ta o sa pag-alagad sa espiritu santo o gipadala espiritu santo sa kalibutan para nga ang tawo makapangalagad sa espiritu santo bisan pas pag-ampo diha sa espiritu santo unsay pruweba ni ana brand jigi Ambuloy anak Brad Makarayo tolang masadiri sa Judas kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, pinahanlan na nagtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa diha magampo ang mga tawo sa Espiritu Santo. Naoy nabasa sa Biblia. Pag alagad diha sa Espiritu Santo dunay pagampo diha sa Espiritu Santo. Mao nang ang Espiritu Santo gipadala sa kalibutan. Tungod kay dunay tumong, unsay tumong? Kung doon na may dakong kasakitan, mauna nga doon na gipadala igipadala diris kalibutan para nga ang mga tao, ha? para ang mga tao matuluan sa Espiritu Santo. Kung doon may dakong kasakitan, nagtagana po ang Dios og glutsanan unsaman, pinaagi sa Espiritu Santo nagipadala puli sa atong Ginoo Kristo, dinhi sa kalibutan. Unsa'y prueba ni Ana, nga dunay gitaganaan labi na nining makuyaw nga dagan sa panahon nga gipasidaan na daan sa atong Ginoo Kristo Bradisril na abra makaya. kaya tumasa ang sa nagasulat sa episo kapitulo 4 bersikulo 30 Ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Diyos ni Kinsa Kikitimbrihan kamu alang sa adlaw sa pagtubos. Kung ato ni Basahong Diyos Translation, Brad Makarayo, sa Bibliyang Katuliko, kining kinintimbri nga alang sa pagtubos, kung kinintimbri, gitawag na ni Patik alang nga ilhanan nga luwason kita sa Dios gingon sa pagpahayag ayaw ninyo pagsubang Espiritu Santo sa Dios kay ang espiritu mawang patik sa Dios diha kaninyo ilhanan nga kamo ug iya na nga garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios busa patik o timbre para sa pagtubos o para sa kaluwasan sa mga tao ang Espiritu Santo gipadala sa kalibutan aron ang tao magkapangalagad sa Espiritu Santo matudloan sa Espiritu Santo naguban ang gitawag nga dunay timbre o patik sa Espiritu Santo. Kung maingon ta, unsaon ninyo ng mga ministro sa PBC sa pagpamatuod sa dapit nga ang timbre sa Espiritu Santo makasiguro ta, mo na giingon Basta kay naas na kasulat sa Biblia. Trabaho na na sa Espiritu Santo kung kinsa ang iyang ha? kung kinsa ang iyang timbrihan para makasiguro ka pag-abot ni anang dakong kasakitan nga mahitabo din kalibutan. Nagipasidaan sa atong Ginoso Kristo. Ang amo lang ng mga ministro sa Gipadayag na mo kanunay sa iri sa unsang paagi nga ang tao. Makalingkawas ka sa dakong kasakitan. Pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi matimbrihan ka, paningkamuti lang. Nga ana ang kanini. Unsa mana, maunang gingon. Nga mapatikan ang tao pinaagi sa maayo dinhi sa Episo kapitulo 1 bersikulo 3 atong pagbasahon ni Rem Karayo. Pinaagi kaniya kamu usab sa pagadungog ninyo sa matod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanoo na kamo kaniya gigatimrian kamo nga ang gitimbre mao ang gisad nga Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia, mauna ang gitawag nga timbre o patik sa Espiritu Santo pinaagi sa maayong balita alang sa kaluwasan. Unsang matanga sa maayong balita alang sa kaluwasan, Brad Israel nga nagdala sa timbre o patik sa Espiritu Santo. Balita ang Espiritu Santo, Brad makarawali Wali Espiritu Santo, Brad Makaray. Atong dress na kasulat sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, Gingon. O kanila, gipadayag, nandili silang kagulingon, kundili kaninyo, nagalagad sila, diya sa mga butang, akaroon, gipahibalaw kaninyo, pinahagi sa mga taong nga nagwali sa maayong balita, sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang ani nangandoy ang mga manulong da nangando sa pagsudo. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay mga tao nga nagwale sa Espiritu Santo. Kinsa sila, Brad Israel? Way ka kuulo, Brad, makaraw kita kana nga mga ministros sa pagtulon ng PBCM. nga sa tong Executive Vice President Reverend Charlie Yuenyo. Og gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM nga nagtukod sa pagtulon ang PBC, Divine Master Tomas Yuenyo Senior. Og gitukod ni Tomelo Vicentos ah, sa Isinta City, na sa Securities and Exchange Commission August 12, 1971. Busa, ingon ni Ana ang plastada. O ang pagtukod ni Master, ang purpose magsangiyaw sa Kristuano ang pagtulunan o magayos sa mga balatian. Ingon ni Ana, ang buluhaton sa mga misyonaryo o sa mga misyonarya nga nagapanglakaw sa nagkalainlaing mga dapit o sa mga ministro nga ana sa buluhaton sa pagwali. Ingon ni Ana, ang plastada. Busa, gipadala ang Espiritu Santo diris kalibutan. Kung dunay dakong kasakitan, Do na poy gitagana nga gidpadala ang Espiritu Santo kalibutan aron nga makabaton Puta ta og manluluwas nga laing manluluwas unsay prueba ni ana litra por litra mabasa na to brad JG litra litra uh, litra por litra gid brad makarayog ato ang mabasa din sa pa translation chap, sa John chapter 14 verse 15 to 17 loving me empowers you to you to obey my commands and i i will ask the father and He will give you another Savior, the Holy Spirit of Truth. Kung sa Cebuano pa, Brad Makarayo, ang pagigugma ka na ako, naghatag ka ni mo gahong sa pag, pag, pagtuman sa ako mga sugo. O ako, mga ayos sa amahan, o siya maghatag ka ninyo, o, laing manuluwas ang Espiritu Santo sa kamatuuran. O busa, muabot man ang dakong kasakitan. Mauna nga dunay manluluwas nga gipadala kinsa ang Espiritu Santo kinsa ay nagsulti ang atong su Kristo. mao nga kanunay namo nga gipadayag sa ire ang bahin sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. magkinaon sa man ang kalibutan kanang dakong kasakitan nagkahulugan na nga mauna siya ang makapahimong walay sulod sa yuta ug maoy makasunog sa mga taong nagkasala og jutay lamang ang nahibilin nga mauna ang gitawag og tunglo nga musunog sa yuta sa kama 24:3,6 og ikapilang tunglo ang musunog sa yuta maunang gitawag sa bugna 11:14 ikatulong tunglo nga kon unsa ang tunglo nga musunog sa yuta nga makapahimong walay sulod mao kana diya sa Esayas 42 bersikulo 23,25 mao kana na ang gitawag og kusog sa gubat. Kung ang ah, tunglo nga musunog sa yuta, ikatuluman, ikatulong din gubat sa kalibutan nga makasunog sa tibuok nga ah, yuta umuhimong walay sulod sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung dako mang kasakitan, lang tawag gani ang unang gubat o ikaduhang gubat. Makalingkawas pa ka. Pero niining ikatulong gubat sa kalibutan, ambot unsaon on paglingkawas. Sa tao, kung buhi na ang mga bumba ngakon kun buhian ang hangin nga atong hanggabon hiluna ha nasayra na na sa kadaghan nga makuyaw kanang ikatulong gubat sa kalibutan kung unsay mahitabo ni ana munay gingon ang atong paglao, diha ra sa nakasulat sa Biblia nga gitudlo og asa ang matuod nga pagpangalagad diha ragyod sa Espiritu Santo o ang Espiritu Santo mao magtudlo sa tanang butang o sa makadaghan na pagtuon kay wa na may oras sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17 sa ang pulong sa Dios gitawag na nga Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga pulong nga gipakasamag espada nga unsay um ikagarantiya sa Job 5:20 makaluwas panahon sa gutom o sa gubat magkagubat man gipadadaan ta ug manluluwas diri kalibutan nga mao ang Espiritu Santo. Siya ang magtudlo sa tanang mga butang. Dihang bahina kanunay namong gipadayag sa sa ire ang bahin sa dagan sa panahon o bahin sa siguridad sa kaluwasan sa tao. Kung asa ka na sa basis sa nakasulat sa Biblia, diha sa Espiritu Santo nga pagpangalagad sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sikinsa ka man nga nagdala og mga buta basta ang nalatid sa Biblia, ang kayusahan na sab, diha na sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, diha na po ang kayusahan sa tanang mga nagdala sa mga butang. Unsa man ang mga butang mo, naara na sa tao, ugdili sila, mutuo niyan, basta kay maunay gilatid sa balaang kasulatan wala naman kami oras mga kahigalaan o mga kahigsonan. kami magapanghinao nga inyong nasabtan ang kamaturan nga among ipagpadayag diha kanyo kung wala pa timbang-timbang sa makadaghan og sundi kanunay sa matag domingo ang among programa aron nga inyo pang masairan ang daghan pang mga kamaturan nga among ipadayag diha kaninyo sangala na lang sa balaang magtutudlo divine master thomas senior junior og sangalan usab sa executive vice president reverend charlie whinyo ngamong among chief minister sa pagtulon ng PBCM. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, ibang hilista, Brother Hermohinis Makarayo, uguban usab sa akong kauban ng mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Makarayo. Kini usab si Brother Rumi Rama Kamus. Kini usab si Brother Jisrael Makarayo Kamingon sa mga takna usama ng istasyon. Daging salamat sa inyong papamina. May gabi ikan atong <laughs>